Good day everyone. So kaninga channel is about sa badminton channel. So for today's video akong ipakita sa inyo ha ang racket na Dura 10. Maayo ba siya gamiton? Actually nagamit na ako ni for almost mga duha ka tuig na. And then akong iistorya sa inyo ha unsay iyang performance, nindot ba siya gamiton, shaky ba siya, kusog ba kay mo vibrate ba siya. So kini nga racket is isometric Dura 10. Okay, Dura 10 Unix Class A, dili ni siya original. Napalit ni sa ako ang partner mga nasa 1,500 way back 2020 mga ana. So kini nga racket is for you, but pasabot ang kung for you na siya nasa mga 82 grams to 85 grams. So bugat-bugat siya no. Bugat-bugat siya. 22 ang iyahang strings pa ana, 22 pud ka ang iyang strings pa paubos. So ug atong tanawon may pagka-flexi siya pero bahin sa iyang description di ni siya flexi, stiff racket ni siya. Long paminaw nato yung tingog. Ang tension ani mo kaya ni siya og 32 pero akong i-recommend nga dili ninyo ni ibutang og 32 ang tension ni 32 pounds kay paminaw na ko mo crack ni siya. So kaya ra siguro niya mga 30 kay kaning string ani is 30 man. 30. Okay. Oh. Then bahin sa paggamit ani guys, guwapo siya gamiton kay kuan siya balance, di man siya head heavy. Balance ra ni siya guys, oh, balance. Di gini siya ingon. Ang head heavy, bugat ang iyahang ulo, inig-smash nimo, kusog jud kaayo ang imuhang power jud kay imong smash. Kung balance ra, sakto ra siya og defense nimo, paspas ang imong kamot, dali ra ka makakuan, nimble siya, dali ra ikuan. Compared sa head heavy nga lisod pag defense, I prefer nga akong racket gyud nga ganahan is mga nasa kuan ubos mga 70 grams. Namo ko usa ka racket nga 70 grams. Good kaayo para sa defense, paspas kaayo. Pero kani gwapo na kay mong smash ani, kusog na kay sa nga tanan kay sakto ra sa ako ang weight, sa ako ang kuan, sa akong kusog. Magdepende man na sa imong kusog gud ang imong kuan, ang imong racket nga imong gamiton. Dayon akong kung ma-recommend ba ni nako nga magamit sa ninyo. So guys, maka-recommend ko nga nindot jud ning kuan Unix Dura 10 for you, nasa 80 to 85 grams. Gahi kusgan. So og nakauyon mo ani nga video, please like, bahala di na mo subscribe. Thank you. Bye-bye.